Mahal ka dug silhig, nagsinsin tagbangan, pastilan. Fresh. Ikan sa punuan. Gawin natin panghingi. Na guys, na tayo panglugit sa mga kiki guys. Hi guys, good morning. Welcome back again to our YouTube channel guys. Kin and Kin Family Vlog. Hala, day kakao. Pastila bunawan na tadan mga mata. So guys, padung ko karon dato guys ha. Hang adjaan kay to ay nang gilugi dadto. So mga adto mi karon guys ug paluwa kay mga himuong silhig. Toras pa pag Abril dadto guys naguna na. So nawahi ko dali kay nag-charge pa man ko sa kamera kay ron na tay magamit. Magibagos ra man na mig silhig. Mga na mi dari, marang sapsapen si jadi na marang adadun sa bahay. Kay to magmachikiting dadto. So ana dadag machikiting guys kay lapo ka adjo. Pastilan lapo ka adjo dari asa agianan. Oh, di ba? Oh. Tingnan nyo naman guys, ang ganda ng daan dito. Ayan. So di ako dari guys, nagsugok-sugok dari kasagbutan, nagsuot-suot ko dari guys sa kasagbutan. Ayan. So maghinay ta guys, kay Ginoo ko pastilan. Daghan ag na disgrasya karon angin sa sige ug uwan dangog ag agianan. Ginoo ko ag amang binaji nasama dagijang kamot sa sin kay nalamba adtong na slide siya. Dadto pod sa ilang silingan, dadto sa amang kaila nalamba pagijang kamot guys tuag siminto in town pastilan. Ginoo ko mo nang magamping gajud ta Ginoo ko. Labi nagpanahon sa ting uwan nga dangog kadug agianan, magamping gajud ta guys. No? So kung mahimo ug wa man gani mga importanteng lakon magpudyo na mas bahay. So dari guys okay ra pag kada may mga sagbot dari. So ari ko dari sagbot magtamak-tamak. Magbantay laman ta sa basig nay naghupo daring haas. So magbantay ta guys. O sa una guys hinlo ni dinhi karon naghanag Jimilina. Nagmatoy pang Jimilina ha mo pa sinlo ni pagpang muan. So mo ni salin sa udit nga kanang mga Jimilina ha guys. So dari ta mo ikid guys. Udah tagi. Isay pulos na ning tagas nga tiil og di magamit. Guys no, to guys dan nga kalubian dan na. So anami dan mga duron og paluwa nga mga himuong walis tingting. Alright, magamatag walis tingting guys. Gab. Haba ka? Tara day, tuloy ning tubag guys. Pastilan gazid. Una may daghang hakot, mangit, pastilan. May hakot guys ya. Patasan ni hakutan ni. Ngibkib mag kunot. Hala, dera ini ul guys, mangita ta dari butbut. Dera ngani purma guys umaglugi dari. Pangbutundaan sa kon iwa may butbut. Hala di ade ay day butbut gamay. Ya. Oy, day butbut jud. Dugangan jud ani gatang butbut guys. Nga pud. Nya. Ganang kim-kim. Butbut. Ang kakiut. Ngita ta. Pastilan, sabon sa butbut. Dapud, dako ra ba jud. Guh. Udah guys, deh guys. May but-but ya. Tuan lagi na sabon lagi but-but pagkraho. Main guys. But-but. Main. Come if. Tapos papagabril deh guys, wala sa langkay. Samang gamong silhig, kaya wala jud mi silhig in taon pastilan. Hala. May naglihik-lihik, basta nisang nayas. Ha? Harang mga mana nakaw, man lagi, mingaw man lagi. Tara to? Ha? Has, naginging, wala lagi. Okay, mo na ipaluwa guys, kaya pang papagabril di Ito na, naka na sila. Hala, ginawa ko. Isa mo na, moy-moy. Moy. Pahupo man kada moy. Labeng manoy hadlek man magsuroy-suroy dana. Ana guys, sangat katang mga kuan dari. Kana mga pilot. Pilot dari sa mong lugar. Grabe ga. Tapos butangi to kauit nas lubi. Butangi. Pwede mga dug isa ka buok nga kuan kanang bukayuhon. Aduh ade kuno ka buok. Tagay ko ha. Kat-kat na sila to, nag-kat-kat na. Hadlok laman kaya ang labeng nga kaadyo. May butang guys, yeah. Alright. Ikaw may nasundang. Uy, butong. Adyo, buka dazon, nahang imong sabaw. Ano? Bujag. Mga kokok, bujag.
Guys, ay daghay paluwa guys to. To. Nginam tagbutang guys, manginam tagbutang. Pawa nis mga UTI, mga UTI dun, mo na ito imnon. Ah, fresh. Ikan sa punuan. Dagang butbut. Ha? Dagang butbut to na labsag. Madja pud oy. Namoy, kumati mo eh. Dagan na magkahoy Mo ni guys, ang kutsara dari sa bukid. Umanguan mo buteng. Mo ni kutsara, original kutsara. Kantag buteng. Dai butbut mo iwa. Ako na kutsara pa. Ni. Grabe ga. Haslira mo mo ako eh. Kumbati mo eh. Kumbati. Ano mas butang eh. Wala makaambak. O, ito na eh. Hinlo pa dahil guys. Ito. Be. Grabe ga. Pinanggat ko kaso guys. Asa. Kanta guys. Kado. Bati pala. Ano kami? Kada buteng? Ha? Nambitar utan na udon guys, tanga kamunggay. Urang manok. May kado. Ganta. Basta yan, maglugi guys. Yan is bukid. Lugiin na gano'n eh. Kaya malamiin guys, lugiin. Hindi makita na rin maglugi guys. Kaya grabing labeng nga. Malala to as kalabengan to ah. Suot-suot. Yan guys, ako mabagusun. Hindi ko alam papagabal. Huwag iba. Uban to si babaw. Na. Hindi ako guys, balik ako. Lang na mananap. Silan. Labeng, agagayanan. At least din ang bagusunan guys ya. No may butas si Papa Gabriel, bahala magsuot-suot siya. Kung ko'y butas, mahadli ko na rin magsuot-suot. Silan ginoo ko. Oh my God. Ang dagana na silhiga. Maduha na surang kabuok. Yan na may silhiga sa mga bagusos bahay. Dara po'y kuan, bukayo undi ah. Natang ni butang eh. Salamat sa nagkat-kat. Buteng na lupa? Huwag na may tagas nga paluwa uy. Puro na nagbe. Inagian sa bagzo naman gad ni. Nga guys ba, mga inagian sa bagzo. Dahil tagas pero, o di, nagbe. Maghapon, nagbe pamansa, di pa na pwede kay dabong. Hindi ka naman ako, sama itong kaminji ka. Huwag minsa ay, kaya rong may buhayon. Puri-puri ka, huwag boto-boto. Anad naman. Ang grabe kaya. Pag nagkata. Kasi mang hire diha og magpalugi. Dahil daghanda rin manglugi. Oh. Nilubigas na puwakan di ah. Hala, sino di? Ang sunod. Tingnan na mga guys, mga ingani. Tangkay, kung bagusun. Pero hindi na. Nahanglag lang ba? Nagbo naman si Ja. Pwede na ni guys. May pangkuan. Nagbo na. Natay bagusun ron. Mahal ka yung silhig, tag-50 tagbangan. Pastilan ka na yung 50. Kapit-kapit nga, mubo na diha. Ha? Mubo. Ano naman eh. Ito. Nagbo man po dari. Mura man gyapon. Nagbo naman siya. Nagbo man panuwa. Wala katubo guys, agi ang udit. Yang bago na wari. Kana guys kay tag-as si jag paluwa na ah. Tag-as po nagsilhig. Kari kay nagbo man. Nagbuon man buyag. Kakay tag-ason. Hinay kinjang kuan tadi ha. Isus marusip kubangan. Igo na tadam kuan. Haluwa. Kaya pa kay tag-as. Oh, pia. Okay. Alright. Ito ng panghaan guys.
kay atong agamong silhig. Ini dukung betul. Lagi. Katang gamon guys, kitang asidya, naliun si dag food. Kita mabuktot og manilhig ba? Na guys. Ito sundre. Sedap kau. Turun nak? Lama tag pangkikiay pa. Pangkikiay. Bibi. Ada. Lama ta pangkikiay guys. So tanda dos bahay kay hilig manghingi mo sila. At least sarihin mo. Gawin natin panghingi So ayan guys, nakitaan si Papa Gabriel no kabuok, mando na naman ating ipangsunod no. Ano na makiti, nasa iluhan. So diyan na guys, ang gamang baguson atos bahay karon. Dapat ko dari guys kaya mga baguson ang hinluan ra kay panghingi kiay. Ada. Mazo na naman panatay panghingi kiay guys. Wala ka ba atos bahay ron magbagos mi. Kay mazo lang natay silhig dali ra man baguson guys, tabangan naman si Papa Gabriel. So diya, naghanag atang bagustonon. Alright. So man na yung mga bitbitan nun ni Father. Okay na Father, ikaw magdaslo be? Bila kamera. Udah kamera. Sige, kura. Ako ray, dadari. Ako ray bitbit tari. Dan so guys, manguli na mis Papa Gabriel. Kita rata tos bay. Kay isa ng lubi. O isa si mong bursa. Kato. Okay, sige magdadana. Kita kits rata tos bay guys. Isura na rin kagyanan guys. Hinay ka sud. Mas Papa Gabriel kay nakabutas man si Ja. Naman sa butas. Butas ni Mama Marlene. Thank you, Mama Marlene. Gamit na gamit sa kadzog imong butas na rin, ma'am. Hinay tayo kayo mga dapos na rin kagwang. Alright. So, magbagos na ito ron. Inagabot sa bahay. Uy, ito na lagi, ito na lagi. Pastilan, ginoo ko, Lord. Diyos ko, Lord. Hinay-hinay rata, guys. Hinay-hinay kay delikado. Alright. At least. Yan na may mabagos, guys. Narap may bagong silhig. Kaya wala na ganoon may silhig. Pastilan. Tayo mga silhig, pantaas ra. Kana bang anas mga kuan. Di pwede anas juta. Kaya maglahi mga kong silhig guys. Nga pang juta. Nalain po itong pangtaas. So di maka buling-buling. Kaila din itik si Yuyu. Ito ninyo. Malabay miss. Amang chapel guys. Kami Daris Chapel. So kapit na miss bye guys. Father is dear. Unas father. So kita ka daw dari sa mga agyanan. My God. Yan ika hitak dari guys. Wala, ingani na dyan sa kasagbot guys. Grabe, na dyan baga agsagbot dari sa mga likod. Wala pay ganas dari. Agamang ganas niniwang. Guys, sige mag-uwan. Na, niniwang agamang ganas guys. Pero at least lami na si Alaw Udun. So, diyan na miss bye guys. Abot nami. Ang bibi namin. Kamusta man ikaw nabilin? Ang anong nag-cry-cry man ikaw? Ha? Hala. Hala. Agkuan nas palikuan. Langkay. Katang akuanon. So guys, na nagamang. Baguson. Na guys. Manakin. Ato na ipang sunub kin. Tang pang sunub. Uy, ginukog naon. Nansa naman na yung na. Mura naman na yung abat. Nansa na ng mga naong dana. Mura naman mga abat. Mga avatar. Avatar gagmay. Ano nang cry man kakem, ha? Guway ka, luuy man mo magnaong, karidyo targaning tanawag, yaway na. Kaluuy ba? So guys, diyan nagatang bagusonon, denas bay. Naibunga na slubi. Alright guys, nagbagos na mi, hinahinay. So diyan mang baguson madalo mahumanin na maron. Okay. Ngani magbagos guys, ganito ang pagtanggal ng mga dahon niya sa lubi. Ayan. Patay kang isaw dari guys. Guys, wag na ikon guys, sapin. Satu order feeling ya. Yan, sa mga gusto mo order ng walis ting-ting, order na kayo guys. Choing. Ako.
100 ang bagkas. Kay mahuha pa man may ito na ito. Kalubian. Napalitan pa man ang mga kaning kuan. Aluwa. Yan guys, gibagusan ng Papa Gabriel at panghingi ki na mga guys. Yeah. So hinlo man sa kagikan man sa ibaw sa lubi, ha? Panghingi ki na sa lumangi pa nga. Mandagsak sa ngipon. So, ayan guys, ang ating toothpick dito sa bukid. Ayan, that is the toothpick here in the bukid. Ayan. How di abikan sa maigo kabi? Ayan, bagusan na ni Father. Ang aming panghingi ki. So, gamay na laman guys, agamang bagusunon. Ayan, tabang na squeakin-kin. Sibag na Elia. Sibag na Elia. Ayan guys, tulong-tulong tayo para matapos ng madali. Ha? Batikin. Alright, very good ka to squeakin-kin guys. Ay, naka-idea si Ja. Dapat si Rebintot ning tabang po de. Very good nga bata, tabang jud. So, dahil, buhian na dahil. So, kapapag Gabriel na guys, ng taraya. Ano? Panghingi ki sa mga ngipon, nga mga kikion. Ayan guys, tapos na kami bagos ng aming walis ting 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 tang tang. Alright guys, na tayo walis ting ting. Father. Yan na guys, agamang walis ting ting guys. Ayan. Oh, dia pa dagatong toothpick. Oh, diba? Ikagkag sila sa top karon ni makahugaw. Yes no. So ito yung lahat ng aming mga nabagos guys na walis ting-ting. Ayan. So himo na siyang duha ka buok. Maduha baka na. Na guys, tingnan niyo. Madalawa kaya yan. So ayan guys. Ha? Pang juta man gud ni kani mo na ni pang juta ng silhig guys kani. Pagamang karaan nga silhig mo na ni hangi silhig sa juta. So katong bag-o mo toy pang silhig sa taas. So ayan. Yung banganan na ng Papa Gabriel ron. Pwede siya mabungkag. Kaya mo na ni pang juta guys kaya di dia. Alright. Asa dari pang juta? Ikaw. Kana mo pang taas. Yung banganan na. Kari ipon naman dari guys. Karong medyo baga-baga ba. Dari. Duha na laman ni pa. Duha na laman ri. Kari. Karong duhay silig na tos ubos. Damay man. Lagi laman. Oh. Dalawahin na lang. Ayan, nakadalawa na. Okay, so dalawa na ang aming walis ting-ting na nagawa. Pamagod ni? Ang sagdi lamang muka. Sa muka, magazin na guys. Guys no. Maragugma ba muka? Charing. Gugmang giatay. May banganan na. Tol, mga nanay amang nagama guys na aming walis ting-ting-ting. Ting-ting-ting tang-tang-tang. Ting-ting-ting tang-tang-tang. Okay. Itantan karong matupeng. Ayan, para pantay ba? Yes, no? Pantay-pantay ang buhay. Kana mo pantaas. Doon yan sa taas guys, pang walis namin doon para sa mga alikabok-alikabok. Mas ganahan magkugingan na mo yung isilhig kay tang-tang tanang mga abog-abog. Yes, no? Ako na sa kuan guys, punuan. O, punuan ka ng isang dari, nakagod tanan, pero dari yun na, nipis na. Ay, pang balik-balik mga chikiting. Asa? Ayun na naman na puti, kay pang taas man na. Karong na mga kabwibs na ito, mga tang-tang pod. So, diyan na guys, agatong isang walis. Ting-ting. Oh, sorry. So, at least na guys. Tayo walis ting-ting. Manilhig ta dani ron. Dari. May rin matigong. Balikan. Naghanang bali. Uy, ano ba yan? Susi-susi no. Kunti na lang yung natira. Kaya grabe naghanang man pang balik-balis mga chikiting. Guys no. So at least tagi bagos. Dugay ra gid may nagplano guys nga magbagos. Karon na gid din taon na dadyon dihay naglugi. Gamay naman kung mga lubi guys na pila na lamang kabuok ng punuan. Agdari na nga. Kaso sa una guys na may dari bagusanan kaya na tag-as ag isang gungi. So kaya natumba man das pagbagjo. Pag natumba guys kay ugwa pa to natumba di may tukuda nagbahay. Tapos na pang palit nga juta. Yes no. So ipon na laman sa pader. Zatang ako na nalaman naputla no. Okay. So yan guys, pinag-isa na lang yung walis na daan o gagbago. Arong dako si Ja. Mas di ko ganahan pa magkuano ka ng silhig nga dako kay bugat. Pero magkudyo pa man na si Ja guys.
Dito man yung marsang isip. Sige na. Mga na. So guys, mayroon tayong walis ting-ting na bago. Ito ang aming pangwalis doon sa taas. So ayan guys, ang dalawa naming walis ting-ting. Ang dalawang walis ting-ting. Karang nas pagtaas pa di naputdan. Karang nas ubos pang juta. Naputdan guys. Ayan, putulan na yung pang baba. Para mataba nagsagot. Okay. Sa kamay ko rin. Okay. Alright, para ligon. Asa na putli? Okay na. Listo. So na guys, walis ting-ting at toothpick. Meron na tayong pang toothpick sa mga ngipin, ng mga gipang kiki. Na guys, na tayo panglugit sa mga kiki guys. Alright. Ulit ang mabunawan na rin. Di ba na ya? Alright guys. Maka apa na? Pinagtilig na rin guys. Ting. May kuan? Ha? Kuan. Kuan sakura. Sakura kuan. Kira? Dito man eh. Meron na tayong wala. Ang siligas na nga, gerang naman yung ah. Kik aja guys. Magpugi lang mga tagtamag. Gusto na tayo silhig. Paano na ka dari ito? Okay, huma na. Para ba kuwan? Para pa? Talaga na guys.